بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهدي ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله لا معبود بحق إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأعطى الأمانة ونصحة الأمة وتركنا على محبة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد عباد الله أوصيكم ونفسي أولا بالتقوى الله عز وجل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الرسول الله صلى الله عليه وسلم الموت بغتة القبر صدق العمل أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد السلام عليكم جميعا ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga uripon wallah, mga mu'min, gaydan ni pada sa di tanu di ka selimbahu. Agya matatago tanu sagyang kaya 10 gawi sagyang kaya Muharram. Benda sukadak lang amranaw na alahu alamu mi kakalendar yan iman tuwa bagwaragul. Baygira Disember amawatan panauman isa na di itiyagar at tawaya. Saya petiyagar niya na kapital kasumi sa Manila. Okay. Narami ka na sumiyaga dagyang kaya Muharram. Nada pa kay siyon ko mga guruan to na iulan-ulan iman to si Iku Islam. Banta mula po, misi sarneda yan agyang kaya New Year. Agyang kaya mga Muslim. Okay na, kan naubar ka tanong pipet to Islam, iba tanong mambupusilas lagi ang kaya Muharram. Sa lagi din, hindi ka silas la o mga kufar, kung kapupakatan yung umakiran o New Year. Ha? Okay na, ya mapya si iku mu'min, amyarat ya si iku Allah, hasibu ampusakum, kabla tuhasyabu. Pamagitungan niwa ginawa niyo si iku na ano dapat nakapakatan yung mo pumagitong. Gaydan ni pelakatan sa pamamagitan tanu mga bangsa tanu yang kaya kian du disalimu wallah yang kaya lukstanu na baluin wallah sa kubur yan na surga amin aniw kasama na yan na sumiya wafat na tungo na na makikinang lang yan nagyang kutua uwito-wito ng mga lulutian na mibibida ini agyang kaya inuitan tanu sa agyang kutua luks tanu adik tanu kailay sa taman din na si ikukadno bang kita ba na ini kubur api ito gawin na miyalay tanu agyang kutua kukuburuan to na imiyaswayan sabab sa kagyang miyaw maagyang kutua arkyanon na ini sabab pun wallah agyang kaya may ito akalilimudin tanu darul ilm. Pag ninakan ko Allahwan, yang kaya kaya ko kanu mga bangsa ko sa yang kaya wato na padai ko ini pakapiapi ginawa ko. Bata bula bo sa kami mga imarawi. Abara kami doon na isa. Tuna ba ini miyan nama. Ati bati aknaya sulutan na diyo mula sa turus. Rila yang wagi bati kulay. Ay sa manen ang utala darudupa na sila ni tutuan na isa gyang ada 50. Barakat tanu din miyangasi ayam ya po agyang kaya marawi na sugumisa sa marawi. Nagumising sa marantawa mayaman sa didangan. Miyagisa kami Duterte na. Oy, sa gyang kaiyakwan. Okay na mga uripon wallah nagyanan na makasibaratan. Ang kayo na pada na sa kabaya Allah.
يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم وما تشاءون إلا أن يشاء الله. Sulang wano kambaya-baya na palayan rako Allah. Ada dabatan urun rako. Kawadumbuwa kambaya-baya amay ito. Nasa kami ang mga bangon sa sagiya nga dalam mamarawi na kapakaya kalidasan namin yan. Uy, nakagya. So kambaya-baya nakabayaan ng Allah. Na lagi din naman buwag yan kaya pakataling umakurkan pada isa ka ba yung wala programa. O ba ko niyo pasiri at iwin wa pagariya may iya buri wa sirusik sa magpada kami agugya na to yan sa saksi. O to panapa isa pagariya no to sa gya nga watay si sa gya nga dal mawatam nya ka mo kami sa gya nga iyawan. Muriya taw sa ulangan sa turus. Na kaya magariya lima loks na naino pagkanoy talunay kagya. Isa na di pakalipatan ko kamo maranawiyagyan kaya gugudan ubang sa kayagyanan. Sa kala katawin ka kubang sang kanakala akad na giyang kuto yaman na yaktiram. Nasuki papantagan na si ikwallah na sa kala katawin ka nakala din ka di ka pangunutan ni si ikwallah. Laman na giyang utamang uda ka sa din sa kala ka pagkababakatawin niya sa giyang utabagutaw nakala ka pagkababain niya nun. Pag nagtanong si ikwallah giyang kayawan na kaya limutin nung di ako niyo kasipatan na malo ko kaalapan. Agi ay pakilang na mga dato apalad na ikawiyatan si ikwagama. Adi di gada ano ya pagariang no to abawan. Bako pupunguyat. Arisay ko. Miyatiya sa paraman wala agi ang kaya balayakan sa agi ang kaya dalmakalukan. Api ang ilang mga kamapian agi ang utaka papantagan na potri maamor sa kalukan. Agi ang utabatiakan. Narwakan mo na piyaka mo agi ang amanan yan na kumandar amanan yan na di praot na giyang kutapan na guntaman yan si Kuwagama. Nagina ni malur kataka alapi. Tiyo Nabi sallallahu alaihi wasallam ay sad na iya paki saludua kakano. Arisek, ako giyang area ka na ustad. Agiyo kami pitasungan ako niyan na bangkot ni makapangda-kanda kagi ay mata na ino ko makawa nga palo ko panananggaw. Nanada ko makanda rin nun katigin na ayap na miya pantag na ko kumaasudin sulok sa kanakalok sa iyang utawan. Na bapiaya po mini kontributa ka na miya pakatan na batano ang ginawa tanusang kaya kapatay. Fadakir inna dhikra tanfa'ul mu'minin. So kapag makatan mo na pakangaya guna si iko mga mu'min. Na ay parati ako ron na yung kaya ka po na nadumitano na palad niya pagkatad mo miyugso Allah kagi palad mu'min. Daaba si imi sasangi, emanan niya na sinong buras sinauga makakarang kaliisa na kasudiyo na tatagwan ako kaya nga karoon na may tatagutudo. Nabandag yan nga sakay tanong na inutan pan may isa-isa. Bata mula bawa, pagkanigilan tanong yan kaya mga ari tanua, mga kalumbaya na giyay patot. Apong bagang tanong sa Wisaya, ino sa kanwari, baluin na ka na pamumurawa iyo. Agyang kakyatang patan sa agyang ang mula-mula na kan. Nayaman na pong bagang na kan sa inspiration, kalimat tutas ginagyan ka mga muretautan ng mga kisaluno. Uwan. Anaya mitatak si iko mga puso ina na ilabi sa adam niya wafat na aya panggulaulaan na baluin na daro li ilm. Ilmu apupagan na dun sa ilmo. Uwan. Kauwa din nakapantagan na si at turun wala nagupagumanaman wala agyang kuta palatian yan si ikwala na inumiyang gulaulaan mi at yung nagyang kuta iman. Kami ni sabab sa giyang kaya wapatag yung talugs-tanong. Natigo na biya mandala khairin kafaili. Sabi sa makanguna na usamapia, na sabi sa di yung diing gulawla kumapia, ini tadiyan. Na subalas na di yung makambagyan. Pagalitanok wala, kata miya, kaya to ko ang tanok na logs-tanong to, asa kaniya ni John Wayne na mawidakal sa giyang madrasa. Nasa kami mga pagariniw, mga guru, nabad na sudi merakano pag-isipati na yaman nakap madrasa ini na ulitaw ng utaka sabar na ayamala nagyang kuto hadis ay naluitan no. Asara din ni pamalata. Oy, nabay ni malaaso kayo mga guru. Adi ipanditi tinaba nga ano sa katanwang bata-bata. Nayakalaya na 1,000, 2,000. Ino manigilari sekom. Nagilaw pininga madrasa na
So kadang-kadang ko ng mga tayo na sinapagwita sa iyang public school at na ito na ikakuha sa iyang nagidanan. Nagi, paniatan tanong, ayami anu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko lagi daim na suwatigyan sa pagkawafat rakano na igira ami akang galabak agyang ko to mga pamilya niyan sa simba ko Allah na pagkabidang si kukuburian. In amwatukum turadun ala akribaikum wa syairuhum fi kabrihim. Mata natin yung Nabi sallallahu alaihi wasallam asupo pangawa fatrakano na pagkabidang si ikukuburian sungangin na diing gula-ula ano pamilya niya. Na upama kada maalin subetado panaguntaman ng mga tuwan. Na aya para nga sakitan ng mga maranaw na igil ami wafat batabulabaw gira peluksan. Kataman ro sa highway na makatabi ni sagya garak yung napalaya rin natagwe sa mga ato na utay pambaduwa di imbo bala usunan. Na barong mapanggasto ipipila ka metroso. Na padanan sa miya garubat to mga ulama tano. Amiya pakadailan ito kadiya kapagisrap. Kapagisrap. O ba na daw pa na gana ka na git ni ka pagpakatukotan ron. In amwatukum turadun ala akribaikum wa syairuhum fi kabrihim. Mata na sa pagkawafat rakano na pagkabidang kukuburian sungani na diing gula-ula ano pamilya niyan. Nanto na panibutad. Ay giyagi na di tano di mananad mo. Na ayaw panabutad ng mga maranawigi alagi dayam. Analangwa na mga nguda sa dalamay nga mga raga na di makatutuna sa lagi daya kalilimot. Na ayaw pa kumata si ina kanggan sar turning battle truth and order dia kasetor langwan taman na miyaga rubatanan no mga ulama tanu sa kiya pa kay nang kairan ra tanu sa diyan na mapia na iman to na miya baluya miya islamize pupangimbitaran so dalagi dayang inumapi agyang uta pamilya ada na maka maadin nung lagi ang utapan na utamang agam lagi ang area ay mana lagi ang iya pagari ko shade ay mana na pwede ang mga ulama na may gaganian ay maadin na katano si na kalilimod si Islam na miyada unagi ang kutuhan di nakabaya o agam matano agam Islam na isanan kagaya sumiyatay na igira ayamin ganatian na mga taong na di isilan di indarwaka na di maka darasaga akal lagi ang kutam yawapat di maka darasaga akal yan why Allahu Akbar napakad nung lagi ang kutapang niya ya Allah naturuan kasiran ya Allah na din kasiran ng bunwa tama na sa din kasiran na turuan pagkad nung tuapang ni sa giyang kutapakawapat mga ulit panu Allah ang mga mukmin na giyang kaiya kapatay na ang tawa uno nari idil katanuron matao. Yang utabiyat yatan wa hadis katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam al mautu bagta. So kapatay na panakaw. Akapapakataling umanian ko manusia. Al mautu babun kullun nasu dakhilun. So kapatay na pamintuan manusia na sulang wano manusia na magu kita sagiang kota pamituan. Na sagiang ada tanurupan na kabagi sa maula da lama-lama na di tanu pakalilipatan na gyang kaya dunia na kena ubatano si ititu ataw. Tiari maamid na gaya marawin na pembetungan minu sa bakwit. Pembelingan na dumadara. Sulutan na di melaw. Ari imam. Okay, dahil ginapin bilang ito ng mga luksta no, na tinakan na kami agir si ikudar pa yan ni mamu. Nabenar mana? Aba ko itatanong sa diyang kaya dunia, kabatanong si itaw sa diyang kaya dunia. Kana ubatanong si itaw. Kasi si piyakapagin na su Adam alaihi salatu wassalam si iku surga. Na ayak kaya da iranun, nakagimya kang gulaulas sila sa dipatot asugan wallah. Antunuto. Matigi wallahu ta'ala atigana wala taqraba hadhihi syajara fatakuna min adh-dhalimin.
Uba kanu saya ubay. Guwan niya tiruon ko Adama, hey Adama, gusi karumang kam, napapas sa kanu si iko surga. Nakang kanu naguino makanu sa kambaya-baya, na uba kanu ubay sa giyang kaya kayo, asajaratul khuld kambaloy kanu mga dhalim. Na inutukaw lang, nakagiad na kontra, syaitan, na pika na kanan yan so Adam sa kapakakanian ko sajaratul khuld. Ay patirong na sajaratul khuld na kayo matatapo. Hey, Adam, nabang kapakalilipat yes wallah na magadun sa dunia na andun di ka pa sa diyan na pakatransfer ka laro. Natinatunalan na darpa. Na darpa adarus sahmin wa ikhtibar wa bala. Darpa atiuba, darpa sakit, darpa marsik. Na andun di ka pa sa diyan na pakitransfer ka no. Oy, kitransfer ka no sa giyang kanan na ingad. Dan yan din magaga na ayapi ka na kanan yan nalalag na suhawa na taman sa miyaka na sa giyang kuto sa jaratul khuld. Na piyakaliw silan wallah si iko surga na ayat tinudanun na dud na bayran na kaya awidan amay tubo agaga mayran si iko surga amin itugali nila sa giyang kaadunia. Giyuti gatiro ako ron bubako itatano sa manayan na kasoy tanubo inuwigilan na miya tayo na sundang kutakap abmat asang da inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Di tanu di saksiya na mata na ina din tanu Allah. Nagumata na si tanu ko pembalingan na si Allah. Pembalingan tanu ko pakaasam. At pagingdan manusia. Diyan na mga oripun wallam. Nagyang alok sa tanun. Labudin na sokeyaw na niya nun. Kaya manan yan na di tanu di isusunuay. Uwan tawa nung paman. Itilundog sa giyang ko to alok sa tanu amin to di sa limo Allah. Ay pagnitanong ko Allah na dapat si ami tundugun. Sa pagkasumpatan ng mortaro, sa kaya pakataling umatano, sa kaya kaya Muharram. Ikadua miya alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tigan at dunia usidnul mu'minin wa jannatul kafir. Sa dunia na kalabuso o mga mu'min na sa mga kufar na kasurga nila. Nabaadang pa man nakakalabuson sa diyang kaya dunia, aba mapapia ginawa niyan. Ipupakakanang ka din sa langwan tama na panganang ka ng mga papia ka din yan kataam. Huwag. Ugay, natiro na kasagyan ko talunok ta ka, makakalabus na, pakabipiang ka na ginawa ka kapakapito gawi eya na pakaliwan. Na di ka pa na maipos na po pamanutulo niya na kumanga yung padayan sa kalabuso, kapagawa yan, apakaliwan sa kalabuso. Miya taguuna kapipia ginawa, si isagyang kayamanan yan na katatagwin sa giyang kuto kalabuso. Nalagi na natin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mo mu'min apakaliyo si iko dunia ko kakalabusuan na didin akagdam yan nakabipya ginawa arumuaro. Nagyang utalog sa talon na giyang kuto kaya pakadan sa luno kapatay na timo aniyo din na langwan ni pakapya ginawa niyan. Na dinyan din kalang kuluban agyang kuto masa akin berat mo niyan kumalakal maut kung kakwero sa niyawa. Kaya sukapatay na al-mautur raha. Sukapatay na kaduduka. Namiya kaduka. Namiya bindang nagyang kuto kapakasulid yan si iko surga iyan ko surga. Amiyang gelebakyan ko kibubatugan sa giyang kaedunia. Na tiyakan na tutulutan no ay pukaw tanong ko pamikiran tanong. Benar besar yang kaya dunia na kalabuso. Yang kutu asakat tawa manguda na budi ini ama iya na pangarumaka. Nagapagpagilay na nagyang orasa ka nagapapia 45 minutos na makasih salamat tanong. Oh. Pangarumaka tingyan. Hindi na maguway. Agyang kuta manguda iba makapangarumaka. Natigya maya na may kadi ka mga ruma na din ka din nakasawitan na so baglakan. Ay. Biyan kaya ka pangaruma na suguan na nano Islamo. Ini pangwiyatanan no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sana ko mga nguda at tigyan na ya ma'asyara sababa man istata minkumul bah. Paliyatazawaz. Mga nguda na pangaruma kanu. Tano din niway mga doksa nakakalaw ba sa kano'y tiyawag ang mga senior kaso mga umuday tiyawag ang mga rumaan
mga unguda na pangaruma kano amay ka kagganiwa giyang koto amahar yang kayang bata na tigina iwata ko na ipangaruma ka tigina dipen sagyang koto akapulala ka wala nakalinian di indala ka o katigina uba marano na wata ka na iyad na mailay niya nakababayaan niya na kung mga bagwataw sagyang koto akapulala ka wala sa bandagan sa iga doon na mailay niya na bagwataw dadadun makasakata siya maya na tigina ama ko imanto na pangaruma ko din anak tingin wari siya kaya sablo ko mi atid na rugid na gawin na tiro na karaka pangaruma ka na di pangaruma natin na ba din na miya tambang na matang na tinakatatang na bagoto nait na kabayakan na mapangaruma ko so tigya maya na dana kang pasailain inilay niya nagyang kaya matay na bagotaw na malumba-lumba ta kapapakatulong yan mapipikiran natin na mata na yung bagwat tawa mataid ubabado nag-iiso maraton sa lihad imbabanog di pag imbabanog Islam tingin na kiwatayan na bari di maparwata ko na adi gani na pangaruma ka sa kanil mga rumaw tiga watayan na ipumali na kiyama araw hindi na gawin na pero nakaraka na pangaruma ko na kaya miyakatoon ako sa may pandarudupa ka na oriyan yan na sa kay pangaruma imantuwa tina miya sari kata kesari kata tingin na makapkukumita at yan ito makapkukum na sudah to sa giyan ay semua taon kanta niya na makukum miya ka umasira na kuda to sa giyan ko to ay nito kinaida to imantuwa na panganina miya ka kukuma kami nga gugiyan kaya muriya tawakan ato na yung kita kaya sarik namiatid na dia ipupagano ya kanu nakapangaruman yan na di pangarumang iman to namiakat to sa kebubayan yan na orian yan na piyang niya kanu na dingka kebaya ikasakan yung mga rumon marga na mabuha ang tabaso mga nung sa beteng ula-ula su kebayaan tanian na di tanian kiuban makatoon pa na sa kebubayan tanaan na may pribal na taon tingnan mo di pakipangaruman at tingnan di kasakan di pangarumaw na amayan ali dia kubu natigin na di ko sa kano pa si kukumantaman sa di makamuan yan sa pagkasawalan. Natigin na sa pukutan ron. So may yung sira nun sa giyang ko to, adar pa giyang ko tabain. Tinabagyi. So kailaw na kong tadato, namati din na mabuha, kaya pakatangtang yan. Inubis sa rin niya sa rin kagiyang kayang bata ka. Tito. Oy. Kagiyang makasawa na kila natigin na kati, so iniimasada ka nun. Ang kanu di keridu ang bata na di ako makapasuramig kaway ako kumakanon na suama na pakalidiyan niya swata na pakagilogya gawata di mapiaso hukuman na tumuay tumu abakanu din pag-ikhlas ka sa kanil mga rumaw na tigagyang kutawata kaya pasangan kamagauta ko na to takinuta ka kaya kataw-taw na tigyan na tagisungot ako na ito, kaan niya na makukum na yung bali na pagkatimpalas o kumanaki ito isa bandero o amay ka din niya nakapasada kung tako kumanatigin na inukasakan ni manamparan o ay pwede ka na lalo pa sa lanausor ay miya ka ko na suwabugan udah kayo tigna na miyada agi ang guta di susulat ng bata-bata nakukuman ito isa bandero tigang yang uto aja to amay kadika no panguno tasagyang kaya ikukumakan no na imbeda karakano so hukuman na gyang kaya igdami aso di maguno ta sa uluan na adna kasalanan niya kata tambari ati guata kagi siya man apay sumalbudo na piyakar ganyan kau da ka pamangilubas sa margun akataw nakasu Islam na aya kabaya yan nasuka na nabudil kita nung kay ini mapikir tigagyang ko to amayan na amay ka bagyan ni kulula dato na di kami makapinugot. Nanay nung amakipasat tinong masa kukuman. Natilala tanong magagaw. Natinauban na pakatan yung masigadan tanong uli na pakabala ka tanong na makikukuman tanong na tanong kato. Kataw-taw na kapasadawi na kalay na badigyaw mani. Miya ka managyang ko to ay manan yan na miya balakiran. Tinakukuma kami nga gugyang nga dato, gugyang nga watak. Natinunip kasarikan. Nagyawata ka na pangaruma na kan din pangaruma. Ugay na miya ka to sa kabayaan yan na
Piyang niya kanuna sa kanima ka pangarumaw na maiyan. Namiyasari ka kami, kada kami pa ayaman na niya. Pagayon, namiyaki kukuma kami kuda to na saka mo to ayaw nagkabaya. Tiga na ay kukuma ka siya na daan tanong na ilayin. Natila ka te. Tiga na inuwari upama ka sa kanuang bata gugiya. Inalila. Ano ka na dinirito? Ito na ba pa rin tira po. Banda pa ka nagyong kapada ko sa malay arang-arangabot. Okay. Si isa saksi na ginami suara ko na tignan nung babrabua o sarna ka nakagya ako. Mala ka pa ka nagako arang-arangaba kan na mata na mo usara ko sa may tuway ko tsambira ki saksi 16 mga itetarwa. Na. Agya din no, kukumen sila nagyang kutu akwan da miyaka bala kakira na dato natigin akwan. Tungwa sa kani makapangarumaw nakanabadag yung awidakan. Nada din makukumagyang kutu ay manan yan nakwan. May isa kira na kumiyukul. Tigagyang kutu ba adi kanu din pumbabanog sa kukumarakano kapag kasari kakano ba din. Sabi din na pagka-umanis wawidakan. Nasa kani kumukum. Natigagyang kutu ay sa kira nakatataba. Miyaka kukumaba iya. Natigyan na mapita natalabo ka kanu kaya ko kanu ka kukuma. Balingang kanu din ko mga darpayo na kabalaga kanu ka mapita na arwan. Ibatada ka na sa hukuman. Nakagyo mapita rin na guti patero na daaturo. Waki usak ni matero aba iyo to na mata ano. Ilang managyang utak kukuluan sa kawin. Kaya manan yan na ay nanganaan yan nun na di din na magabi, di din na mapita na mapita ang utawan. So, tumataro-taro. Sama na benda so 40 ka minutos na kaya lang na miya kapagura sa unya 20 ka minutos. Di pa na madina siya naman lang sa ano. Oo. Tigag yung utabay, kabalaga kanu. Kakukumintan ni Magyang kaya miya ulaw na. Dapat na mapita ng man isa na makariridi. Ami tiyagar sa tiyagar mapia kay Leo Nagyang kutabay. Matiga nakati iswi kukumakar kanu. Si Isagyaway, si Isagyang kuta kepo sila Nagyang kutabay na miyaki kalot sa mga labu. Uway. Nagyong mapita na natin nag-iipang gulula niyo. Sa kanu, ang bata agugyang ka na dua dato ako miyukum. Napagula-dula na kanu. Nasuwa ko sa giyang ko gimuha nga samaw na makaumarakan na yan ka mga pangarumang. Tigagiyang ko tawa manguda minit tama na siya mga panggudama sa arthritis. Pakakuntis nga mina. Agiyang aba niya bupagatoyo ka ainian. Giyat ka na dato ay na minit tama nakabutiti. Kamana ikakana ka dato. Makaatopan. Ayaw pa na natin agiyang kaya isaon. Ayaw man na natin na miya ako amapangaruma ko agiyang kaya ba na binilangan sila nagyang kutabay, 1, 2, 3 na miyalalagoy silang na sunod so kaya palalagoy na piyanga tatangkaan kaya pangulugilan sa giyang kutwa mo. Yang kutwa kalutapin baala, piyakin baala niyan. Na tigagiyang kutabay. Dadin, abara ka na makapangaruma. So Allah Ta'ala, na inutanwan na piyanutul ka apya su Allah na dan yan napakamawagas sa ginawa niyan. Inna Allah la yastahi ay yadriba masalam mata na su Allah na dan yan napakamawagas sa ginawa niyan sukamba na sa ibarat na mga oripan wallah yang kutwabai nagyutos sa dunia adiin butubutangan bata-bata. Allahu Akbar. Makapantag si iko dunia na umani isam na karaw niya na matadakyan sululutyan pantagbusa kakuan yan si dunia na miya kalabuso agyang kuta mga tao sa agyang kuta maanan yan na kubor mga oripon wallah giyanan so kaya pakataling umagilan ng kapatid na masikandang
Aw man isar ka tano na siya buta tano agyang kutwa mapunto katutulan. O kimabayan tano sa agyang kaya dunia, adaru sahmin wa ikhtibara wa balak. So dunia, nadar pa atibla ka, nagudar pa atiuba, nag-ipato tatitiuba na agyang kaya pagtaw. Nagugyanan, ipato tamasa sakit tao. So pagitaw, kadiagyan kaya katataguan na katano na kanaubay ni suti. Okay. Si itano matatago. Sagyang kaya dunia kanaubat tano igdo. Kaya paganay apiag igdo dunia wa mga uripon wallah na si sagyang kaiyatiano ina. Katang. Si itano paganay biyangon pimbalan si iko mga tiyano mga inatano. Na sukata tagutan ron na adina diendi aandun ni kau maagyang kutwa diendi nang ganatan yan agyang kutwa darpa yan. Patiru wallah likulli ummatin ajalun fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah. Umandun na ipagtawatigu wallah na tiaguan nami sa diendi. Na andun ni kau maagyang kutwa diendi akatataguyan sa agyang kutwa darpa na muay mandas sa manusia na kaganatan yan. O to. Sunyawa so kiyang balik ko uri panwalla nasan si ikotian wina sa tiago anu sa DND sa ayakatingan na walo ulan taman sa siya ulan ng ganatan yan agyang kotuatian wina yan. Dahil yung mga rin so katatagutan o kotian wina baadun akiawidan tano igagama tano kotian wina tano sa dudin na ino mga rin baadun na miyagaga o mga inatano amin ilawan tanuiran si iko salakaw katano mga manusia ko katatagutan ko darpa masimpit nada mga uri panwallah na tiaguan tanuro sa DND katay si iko tianuina ay sa kanwa na mga bain na ayaw maanan yan na nyalo itanong giyang kanina katataguti awata si iko tianuina yan na malagi duwad na panggaway ang kada ka panamawit sa doktor na andin ni kau maagyang kutwa diyan di oras sa kapaliw niya na maliw din. Badin so kagya da asarit na minibagwag ang modern na pupagwitan sa kagya ng mga doktor. Pero ining bubawa taada ba niya na akwan? Inuwita sa doktor, gyan na so kapagagawala. Paganaya na kauyag-uyagu manusia asikot tiya no inayan. Namya kabayan tanong na ayakatiru Allah. At iyan na su Allah na piyakaliutan no niyan. Si iko mga tiya no inatano la ta'alamuna sayan. Dede na ba tano katawa na may tubo siya. Allahu akhrajakum min butuni umahatikum. La ta'lamuna sayan. So Allah na piyakaliutan no niyan. Apuno ko mga tiyan winatanwa did na ba tanu katawan. Napiangan daw tanu Islam. Ayamanan yan na inindo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at igira amiya kabayan so mga murya tao niyo ko tiyan wina iyo na lakaan niyo ron sa agama. Kauton. Iftahu sibiyanakum bi kalimat la ilaha illallah. Lakaan niyo kung mga wata iyo so la ilaha illallah. Ay sunnat na pagkinaguswingaran ng Allah, kawanan na pagbangan, na sadiwang na kamatan. Kaumang-gulaw-law to si ikwata, na di din nakabinas saan o umusibyan. Totoo siniway, yan yung bawa tao. Agyang ko tayo maanan yan na ay panggulaw na tanurong. Kanauba so insara to mga luk sa guwanin ay ilay pumbawata nga mama na inisaratan niya si miya kamong na tinamiya kamong andit ni kanagang kao na matero upang gawin miya pakalako na paano ka na pakaw niya nga susinapanga kinangay no to bubukulay na kinaan na mabaluyag yang kaya wata ka na mama amawaraw amapagsiya na sila ng bata-bata pupulutol na nuwe kaya ka taluron na kanauba ka pang usya tasay ka di talo di manunutulang na di talo di pakandalaga na sumiyay po sama sa gusto kapapantaga naman sa imanto. Giyuto insarato mga lukasatanwa panggulaulaan niran. Ayamaan yan na pagkaw nilagyan ko tamatan no gabato. Na uriano to na pito gawin na kuha na mano kada saning-saningan.
napakaripag na sa lantay. Katawan ng mga lugstan. Sumbali na giyang utaman o naman sumbali. Nakuha na giyang kuta mga inaramyan. Nakuha na lakaba saging nambala na inawang-awang. Napamandiyan, nawitan sa laosig. O ba nga po pumanutuloy ni Guni kung mga laosag yung pamalian. Giyanan. Miyagaro ba tanan ng mga ulama tanong sa miyadaanan? Miyadaanan na giyang kanalagidan na nakabidaan. Nasudikang gulaw laro na haram. Miya pa kadaan na ng mga ulama tanong kung panagunta maniran. Miyadaunanan. Agyang ka na nakuha. Ipalakaw na sa ingaran, wallah. Kagiayap pa na asubuan, wallah. Na ma'arifatul abdi rabbihi. Makna no manusia, wan tawa unun ini adenun. Na sidin ko kaya pa kabaya no manusia. Ko dunia, na petero unun, ayat Tuhan yan na su Allah. Na ayat pagan na din tanong na su Allah. Na ayat aula. Apagana na din o mga Muslim na sukato kayo na wallah, man rabbuk, antay Tuhan ka, man nabiyo ka, ma ikhwano ka, ginan. Ginan ipanduan. Ipalaka iyo kung mga wata iyo, so kalimat la ilaha illallah. O manggulaulanan si ikwata na dito nakabinas sa ano Satan. Namiyadaw nagyakutuwa kwan. Di imam bebanuguan tawa anu ni mata o mangedung. Kapagdungan suwata. Ino to pagbangi kaya faida niyan na bapya miya ka nagisuwata sa piya kataka-takaw na di katakawan kagi aya mau na amanagyan. Na su Allah ipinakamala. Su Allah ilabya mala dadin. Bagi kanalon. Na aya ta'rifu mga ulama nagyang kuta kaya pa kaguro kagyang kutawata nagyutos sumasa di imaki palampawiya si ikong malaikat at tinaliw ka din kami yung maso ikakadin nakakotiyan winaka tinadi kasi iya ko din nakamapya iniingid na so kaya beratan yan sa mata niyan na may niya sa dunia Allah talandap na kaya benaran. Ikadua usayano ng mga ulama tanong nagyuto din kaya gadaman yan kung syaitan sukarin ayamaan yan na binasaan yan sa manusia uman isang katanong na syaitan yan so Rasulullah na may pakapag-Islam yan so syaitan yan di po panabnaran tanong may Islam tanong mambuso mga syaitan tanong wasaan karina yan so syaitan na so mga lukas sa tanong na ayatim digiran na ini kadua nagila di mamulan din hagyang utawata na tina ubaad na makatungon. Sa yamanan yan na makabulungan yan hagyang awata. Na ayatin di ko mga luks tanong na ato na abay ni pupagadungan. Hagyang suwa makanada ito na pangadungan naman ano inisiuhan ito na ipupagadung. Na ako na ipupagadung ilan na tila na sopagarin yan na anya na matanong. Assalamualaikum suirkanu radiyakani. Radiyakani na ubang kapok pangangalakas radiyataw. Natila nung takani, natila di ka di pangisya na kagina sa syaitan. Iblis. Natibang kan na iso iblis. Arinwa yung manusia na tenor nakakuwata yan. Tenor nakakuwata ka. Na ayatin dugo Islam na ipalindung agyang kutawata si ikwallah kaandi ka kaydi agyang kutwa syaitan. Ginan. Badak liman to, mga watatan, mayamanan yan na masasasos na pamikiran niya nakagiaya miyakan turun na su iblis na ini pangisaratu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at ginauban niyo denaga agyang kana na mga wata kapag teguro kasiran na usaitan na iban na niya usaitan ko pada mga kwan dia gatano na isa ini sa awida akalo mga bayi ay gira may teguro ko sa wata Biang kana nawata at Nabi sallallahu alaihi wasallam na pateguro ka ng ko suldo saragon. Suldo saragon na pateguro ka. Pagana pateguro ka diyang kutawata na at tahlil. So kapatiruan yan ko la ilaha illallah. Yang kuta di kateguro kang kutawata ikaririga na di itahlil. Pembatian yan la ilaha illallah ko saulan na tama na si iko ikapatulan. Na mapasaduto na yan mali paguro kaya na ko ika patulan tama na si iko walulan
Nagyang ko to salawat yan ako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Nasabaw sa kaginitan no to sebutan naka baad na tawa sebutan nagyang ko taka pengguro o kagyang ko tawata. Na si iko ikataruto awal ulan taman si iko saragun na ay pataguro kyan na supanganin yan kung balalok siya. Na igdayo pamagagyang ko ta programa wala nabangka din na piyakada. Kaming gigilubaga sa piyamakadungakon. No, ay kapanta ginagyan ko to kipanganiyan si ikong balalok siyan sa karilay runwallam. Nagukaris kinunwallam. Namya daw to. Kaayamanan yan namyang imbitar ka sa piyakadungakon. Ay sa kanwa mga baim, naigirabi tuguro kong tamang watayo nila. Ding kadan na kaulagi-agyang ko to wata. Na mataruto pa saragon na batiyaanon. So inna anzalnahu fi laylatil qadr taman sagyang ko takapusan yan. Kaumabati ayron sa makatlo nagyang ko awata na miada agyang ko katataguro okyan. Kaya miyala ya masa taguro ka agyang ko tawata na udi ka unutom manggulawla na mitataro sada na taman sa kapapakal agyang ko tawata na taguro ko. Ino bisyariad na wata na labi saragun na digbiti gulaw kagya dan yan uno mulau-laan. Nambat yan sa tampar sa kawanan at ang uwata sa makatalo. Na kada agyang kotwa kialayaman yan katataguro ko. Na padapan sa faida agyang kotwa ayat agyang kotawata na di dinamakang barasina. Di dinamakang barasina. Agyang kotaman ko kapakalaian. Agyang kotwa emanan na wata emanan na yang gulaw ito. Na inaluitan wanan kapadanan sa mga importante si iku kawayawilit talo na mangori pun Allah. So Abu Bakar radiyallahu ta'ala anhu namini isu na yan. So ila Abu Bakar radiyallahu min isya ku Abu Bakar radiyallahu ta'ala anhu o anda pagkataguag yang kayamangan niyawa si iku uriano kaliyun yan o badan yan. Nagyang kaya mga niyawan na inaluin niya natin ginapitwa pagkataguan nun. Nausayin tanong, huwag ka ang tanong di makakakarangan, wanda miya taguso niyawa o mga logs tanong. Anmada sa tindig umranaw at tinagyay na inipansar miya kadua makabayan sa dunia. Natama ni man to na banda, piyas kami pa na mga ustad na napupakatari maulat tinakurik. As sukyawa fatya mayan na dato na mimbawata. Agyang kayamya kamu na signary siya mayan na sudupan sunyawan yan. Na utali matanwanan na ayamya tirutanong na sudika pa kagagawang. So mga niyawan na sisi sa alamul arwah. Andin ni sumyatay na makaliwag yung kutuwa na pasyan na sasagabay niyan subadan niyan sa isa kahesta. Na sulangwan taman na pagkaadin kumiyatay yung kutuwa kagadaman na gusto kanag ugaid na sukaylay na malalandap na sukakuko na ayam yada kaya suniyawa mga uri punwala na pun sa langit na sulawas sa manusia na sipun sa giyang kaya lupa na piyakang ginawain sa ipun kuyamanan yan na kiada na giyang kuto kaya pakasunod dunyawa sa giyang kuto badan o manusia na dasilan din makamblag na ayabuang kapakapamblag na ginakapatay. Ikila miyatayag yang kota manusia. Nang matayag yang kota manusia, natunganay amarani suniawa si iku badan at yang kota maknanya na miyatay. Gitigira na sumiyatay tanunan na at na di makasyariata sa pagpanagas. Na pi-research ng mga ulama o antun ay kabubnarutom na kurik din nakagisunyawa na marani ko badan. O pamakaad na kakugan yan o na suldan yan, subadan yan. Na sumuldun na kagaya miya pasadagyan ko to at tama na kaya pakambulay o kailan. Na anda na di kapatay niya nagyang ko to badan na sunyawan na pakasungan na sa alamul arwa ka pangingisian wanto na isabab. Na uriyan yan na pakambalingan mo. Agyang ko to niyawan sa dunia kaamanan yan na taman din sa agyang ko taki kayo ko to manusia si ikukubur na pakaumaw sunyawa kaniyawaan subadan sa lagi din no kagdam o manusia ko lagi din kagdam matalaro. Allahu Akbar. At na mga tawa titindugan nila na sumiyatay na di kuyag na di tanwa na nung tanang paratiyayang
Kaanda na ni sumiyatay na minulog si ikukuburian na di pa na makatalikod na miya kaumasuniyawam. Akyan niyawaan subadan o manusia. Na si isa tauhid na sutawa din yan ng tarimaan na ay hukuman yan na kafir. Yang ko to atitindig sa ikaritan sa sawitin ka din so kawiyag ko dunia ka ba may kamatay ka na baka pa nagkawiyag ko kubo. Ma hukmo ma yung kirul bas kafir. Gyuti hukuman nanan na mataan ako ma pamakabatan ng gidamam. Agyang ko takawiyag si ikukubor. Gibo kaya dalay tayo naman isa na batabula-bula gila si ita sa kwarto. Ang mayong sumayaw na malibutang kamalibutang na ayaw pa na si ikukubor ta na sama na yan. Nagyang ko to aloks tano na matatago ko ikadua akawiyag-wiyag. Kawiyag-wiyag si ikwamanan yan na dunia na miyatago ko barzahiya. Kawiyag-wiyag si ikukubor yan na ang taad na rin ipadiyan ro mga uripon Allah. Allahu Akbar. Nayalim uno Allah sa giyang alukstano na miyakambal sa simbanian ko Allah, miyataling umanian ko kuburian, nagumini umanong panagiyang kaiyamanan yan, na panaguntaman ang kaiyamang tayan. Gina. Ayam yatiru Abu Bakar radiyallahu ta'ala anhu, na igiratigin ayam yatay na nabi, na suniyawa na katago ko jannatu adnin. Rao katago. Kandid ni kikubur manusia sagyang kota kuburian nam oriano saragun. Nakuan ro sunyawa kay transpiro. Rao teguas mga niyawa. Okay. Na sunabi na sumanga niyawa ilan na si ikudyan na tuad. Na sumanga ulama ayam yatay ay patiruna ulama na miyaganad sa kataukwagama. Ay panariyo miyapakadan salian din pipiya. Puno sa yamanan yan na ibtida na taman sa sanawi na miyaharit sa kulya na ulama ito. Miyaganad salih na kanao ba iti-biti yamanan ro. Aba ayaw ang betul sa ulama na yang kuta mga tao miyaharit. Mga tao miyaganad din sila na kuwagama. At taman din ako kiyawa fatiran na pupaganad nila sa wagama. Namin ito nga sila na mga ulama. Allahu Akbar. Yan kaya man ito akagagawin na padai sa emanan yan na di tano di kapagana da si ikwagama na sukas sabutan ni ron na witat bikiyung na ulama uto amiyaganad ini ang gulalan yan nagyang kota piyaganad yan. Nagyan na ni sumanga tatano na iba astano kila ng baloy sila na mga ulama. Uy. Kami aguto so tawa min bubawata sa emanan yan na adna kataon yan si ikwagama. Mimbawata sa salih. Ha? Nari, mimbawata ka nung sa mga salih. O, ay buwang ngaran yan na si Alim. Na Alim na di pangingisa na rupa ka taon na sa anto na unta kababaan na pali na rin sa Lambir. Na Alim, mga ngaran yan. Nakalaba Alim, mababa ulama. O di na salih, naroon kumaka din. O, ay. Allahu Akbar. Ha? Bandet na kadaklan ni Mantoy ni Mubawata taro na mga salingat. Pero na ko na Allahu Akbar. Pagpagubangan. Hey, subayang ka! Pakulay na ka din. Aba din patra ba kami baluya bayata. Ayaw buwa kap subayang mga tataro na makukulay talo silan. Mimbaluya mga kanaubas salih ka mga salingat. Pagkanugilan na ako. Ay bumanalay ka pagkadaklan talo sa masjid ni Gira Ramadan. Ako di ka ito naging arkeology. Ugay na madakla. Na. Iginayam yatay tigo Abu Bakar na ulama na si iku Jannatul Firdaus. Araw pagkatag ugyang ko tanyawan yan. Allahu Akbar. Na ikatalo. Ikatalo kataguan ko mga niyawa umiyamamatay rakatano. Ginan sumiyatay ang mu'min. Panglintan si iku Allah yang alokstano na sa mapado. Agus mga lokstano ang yang wafat na si isira na mapado. Sa giyang kayamanan niya na ikatalo akatugalinan na kunyawan. Ang tunanan na jannatun iliyun. Pito lapis sulangit na su ikawalo lapis naroon matatago agyang kanan na jannatul iliyun. Bituan sa darul bayda at tiguunon suniyawa o mga mu'min.
amiyatay sa sidi na kiyapan taga nakapatay si ikwagama. Ini po na ko kaya kirbaligyan na piyaga na diyan si agama na taman sa rood na miyapos sunyawan yan si ikusimba niyan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Diyan kaya kalilimutan na umanisala kada kaya sa watano siya tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam sa tawa lumiyo si ikwalay niyan akapupaganada niyan si iku ilmo na magaganday sa lalang ko Allah na ukapan tagiro nakapatay na fi sabilillah likulli khutwatin hasana umanisala kada ini sa watano sa giyang kaya pangimbitar agiyang kaya sakitan ang bata-bataan na umanisala kadro na sa timana hasana na susala kadun na mapakada iya na sudusa tano amiyan dusa tano na di tano pen belag-belag na teruon wallah atin diga kano kare nila anakan sa kano gi kabara katagiyang kaya limu di tano siya kumu magfuran lakum tindiga kano karila anakan sa kanwa tigu Allah nawalin akasalak akapantaga na siya kapatay na fi sabilillah na ketagusunyawan yan sa giyang kutadarul bayda. Allahu Akbar. Ni tanong ko Allah, yang ko tanong sa tanong na si imiyatagusun yawan yan. Makasulod saya sa giyang kaadarul bayda. Nanto na ikapat. Nasuniyawaw mga burtikan. Ito na kaya mga burtikan. Nasiyakin nida kalasay ko. Oh, rilay ako niyo. Siya nida kalasay giyang kaya maranawag giyang kaya burtikan. Iparatiya si ikhwallah. Allahu Akbar. Ayabuha ka pa na naguntaman yan sa simba niya na ko Allah. Naigira Ramadan. Ramadanun ila Ramadan. Ramadan, sa ayabuha ka pipikiran yan na nainu ka isa pa man na Ramadan. Na isa pa man na Ramadan. Na mapupus Ramadan. Na miya pupus sa panaguntaman yan. Allahu Akbar. Siya hindi na ka na. Tiga na misis kapakay din na po sa kuro nakamalunda miya kay ito agi kaya wala sirakan kapiter wado ko toro to adi kapakay suka pamuasa at natin eksepsyonan nasiulan niya na yang kutwa hadis Rasulullah sumu tasiho pusa kanu kaang kanu kabulungi na siulan niya nuto na ato na kinipaliwatan ko Ramadan. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Umani isa na sumayto iparatiyan ay gira Ramadan na pagkadno nagyang kuta panahunta man sa iman paratiyan si ikwallah kaya man na kinipaliwatan ako Ramadan na kana ubaya mapipikirong na angka makagana kakuman minum nagusukarambang sa kandarudupa ko kalidundo ko Ramadan la'allakum tattaqun kaya mapipikirong ng Islam na antano katagwi sa panahunta man ko Allah. Kauto kaso mga tawa miya pantag sila nakapatay mga uripun Allah na sisikyan sa iman paratiya si ikwallahu ta'ala na ayakatiru Nabi sallallahu alaihi wasallam man kana akhiruhu kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannah sa mga tao ayakulimpo sa namatiru iyan na su Allah kukapatay niyan na pakasuladan si ko surga kauto so kainamatan ko kapakasulad ko surga napagana din tanuso la ilaha illallah o manisa na ino mga dihit miya sabutit na yan agiyang kaya kipulapiyatan tanuron na gusto maanan yan la maabudan bihakin ilallah maana adaat Tuhan asimba na inunta gusto Allah nafi'an jami'an ma yu'badu min dunillah mapakadasungan na pasimba na sa lakaw ko Allah na maisbat mapakatik na aso simba na lakaw Allah ginan man kana akhiruhu kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannah so mga tao asukang ganatiran ako dunia na ayamat tiruiran na so la ilaha illallah napakasulad na si ko surga na Ami kabatan udah pemagisi na pera ilulu tata ami awafat tapu pakasabutan na may luta sa bakar niyan ikasabutan niyan ko la ilaha illallah Allahu Akbar ana mapupunuto la pakasabutan na di na pakasabuta
Di yan din kamanas. So la ilaha illallah nakagiutaman na ayam ya teru yan na las tu na miya putol sunyawa. Say nam barutaw na ayadin na kalabuan. Sa din sapya maruraw ka. Na yan kada na kalabuan mga uripun wallah. Inugyang kaya dunia nasa panaguntaman na nakaon. Miya teru mga lok sarita no pakalipatan na subabayak ko dunia. Na pangunutan buso na nga na malubukon daraan katumaganta nga sukalat namin dagay supulayagan. Anto na ang kananakalat akaputol. Nagyana ni pagakulimpusan aputulo ng malakal maut. Gyanan sa ugat at tumampar sa kawanan na antid mapasad asunyawam na matagos si kubakrang na gumanat sa mga tantara umalakal maut na ayam ako man na sumalakal maut kang gintas niya nagyang kaya ugat at tampar sa kawanan na sumataon tino di sa pagkawafat na andid di kagdaman niya rin na tinamyada siya ma na maputulutong na miyarawi sa kawanan agyang kaiyamanan niya ng irong yan. Nagyuto din ni Keunos agyang kutwa na pas. Na sumata na may lingka, mababakar kainunutan niya na kailay sunyawan yan. Na ayaso na taro Islam na pakapupidingan. Kana buto piyakawan-wan iba kagya mababakar sunyawa mata niya na bapunaitan. Kawara ano to umimbulay o kaigila pangganatan na patiuda na ka. Igila nalulutot tap Manila na taudan ta sa airport na ina upay makagura o kata. Nung may lengkaw to manong prarayasan na isa na namiya aloy ayamanan niya na mapiyay kapapatay. Allahu Akbar. Na. Yan. So tawa matiru yan so la ilaha illallah. Ikadua katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi dakhala al-jannah. Ay sadna sa tao matiru yan na sincere kung puso yan. So la ilaha illallah napakasulid ko surga. Na umali isang katanwin ay taman editan rong di ka paganada. Na sunat taman ay ginapakatulog ka na dingiling ka si Mrs. Prilaitan. Malumini kuro talagwa ka narilay akong ka. Ay sa kanong mabuha mga Mrs. na pangani ka nung sarila kung mga karomanin. Igira amya kaumasyo kapakatulog kagiso kapakatulog na pagaliw kapatay. Na makaprilay ka nung nasabot na ka so la ilaha illallah. Kali kito no diyaya kulimpo sa nakagagawi agya kagagawi tanong na. Di kami akanaw. Apira-pira miya katulog ano din makanaw. Oy. Allahu Akbar. Inna mangoripin wallah. Ano tanong to matataman? Si isagyang kutwaya maanan yan na jannatul iliyun. Na ayat tigunon na so mga mu'min na miyawafat. Ikapato, nagyang kutwa darpa o mga burtikan. Sijnul hawa. Malaana na kalabuso. Akialabuso ron so mga iprit na gusto mga jin. Taman si ikudatu-datu ano mga jin na dito sumalikul akmar. Oy, nakialabususan. Si ikumasaw Nabiullah Sulaiman alayhi salatu wasalam na miniriporto natin ay karata ang mga ginaya na disira na po mga Roma sa lagi nila na kaya po mga Roma nila na sa mga manusia. Oy. So mga mama ang mga jin na mga Roma nila subabay ang mga manusia ang gusto mga mama ang mga manusia. Kailangan nakatalawag yang kuto hisnul Islam. Ay manan yan nauman isan na di makakuta kagi madakalatan weriduay. Uman isa nakatatadman yan na adi na pambinasaw na kagyanan sa satan ang binasaan yan. Nabantiyan na kanil di kapitay na ka na udubi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahi la yadurru ma asmihi shay'un fil ard. Oy, kaya mi ali rasul na makatlong ko tumabatiya. Na di ka din nakabinasaan ulangan tama na pakabinasa ko dunia. Ayang ka di imbergni pang-abedung. O di nawata asya sarikula ka na kung mapamangani. Nagyang kainin doon ka Islam na ayang api kalipatan. Bamargan. A'udhu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahi la yadurru ma asmihi shay'un fil ard. Nabati ang asama katalo. Na tarima angka ang magatos ka porsinto ko kaya tiruon Rasulullah. Adid na bara ka mga binasa. O ay, na mga dayan.
banda lilipat ng tanong siya no piya sa kata na pakira minirampat at taong panakasi itanong miyataman agi ang ka cellphone FB makaturog iso taon na papandangan yan na makanaw na papandangan yan nalangwan tama na mele yan so piya ka mamasa naroon ni inunuta na kapakaturog na dan yan misabot sa la ilaha illallah Allahu Akbar ulitan mo maging ngayon to sa giyang social media na kabinasaan tanong tama na si kusimba tanong ko Allah na madakala pakilay tanong arumuruko sumusujudo na ipupagpus sa FB di sedekah na itutulad na inipost yan tingnan natin so kaya pamilya sa sedekah Allahu Akbar kaya binasaan tanong mananggilatan ng mga babayakan na si Islam bata mula mo sa kanwa mga bay at na niya nga ilaya kanun dun ayamanan yan na di kailay sa kapayagan na suaurat yan na ilayan ka sa FB karon na may tatabuto agi ang kaya dit na mga kumbung yan na mga bay inna lillahi wa inna ilayhi rajiun lumindong at tanong si ikhwallah kasi kanwa mga bay na inukon umalutan ron ay masawi kailangan piyakatira ka ng Islam kaya pakatira ka ng Islam na si Quran na suratun Nisa may aluyag yang kuta chapter ko kaya panutula ko mga bay sa kaya pakatira ka nung nasa kami mga dato baad na may aluyro na suratun Rijal danda okay kagino to nakagiamar na pangusyata ng mga bayaya o baka nubo din nakakaya iyo so tigilan na gila amalo tapi ang usyata na subay natin na malo kami ito ilalag sa kanwa mga bay na inipauraw Islam ayaw pangaruma ano mga dato na ino kambilingan tanong rubo sa giyong tapapagusay tanuan niya wawanda pangatatag ang mga niyawa ayaw din na pangarumaan ko mga bay na mar'atul salihah bay at titiyukupan niya na ginawa niya na kukapagagama kana ubagyan ng subay yauman na lumiw na salakawi kadabo maliw na wayan ditar niyan na binaning na ayakumbong yan mo na binaning na taman sa atarya na binaning na pagkapasa nga sudah to katiga na mister pamasanaw nga na mamagisita kumbong ka na binaning na payaw na binaning na ubang nga pa kayo masasawaw na binaning taman sa niya binaningan sa linya nakapagunuti si iko darudupa yan al-mar'atu salihah subaya mapia na tumuwa di susang gibuwa mamaagay rasalih napakalangan tanong sa tabiat mga dito kasiran na sa katawa bibilang ato na ulitan mo makaswa na tumuwa sagyang koto sa katawa ba adi susang gibuwa mama akan na ubatito mama kaoonto dan yan na ulo niyan kada uban niyan na sasapu po aulo niyan nakaonto dan yan na aulo niyan piya kada yan ang kuta katirwal ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa napakasabira uga pamilya kahit nakadakla na pagisirado di ka pa ko mo mister na tingnan misis at tansosokay uba ka di itiro na tinawa ay manahin na mapapagisira man yan diyan na nakapakay sa kanwa mga bay uba kami niyo pagisa way din nakasaka na may tala na sa kami na parmira karumang ka na ubang kapakiilay na kung karumang ka uunaan ka sa panaguntaman udi na adi na pangilay na kamapian kung mga wataka na dito na pagudasan si Mr. Kagia da sabutian ubaniwanan gulawla ubay ni pakasapir na rin na kanukan na inukati niya mamakinig kanong sawa siya mabuhat na mga maranot na marin na nga kapamamagan ng isawa siya takalagi duba sa katay pisugotay guru ay ariwan sikso na ayamatan na po pakatan mo tanwa ginawa tanong nasa kanwa mga bai na igila miya taong tagi ang utabay mananagunta man ako simba wala na pagkadato iyan si karumanian so Daud alaihi salatu wasalam na pwede sa Panginoon ya Allah baluyan ka sudilakan makatatad masik wallah baluyan ka supuso akan na manan yan naman nanalamat na si wallah nabagya kong ka sa karuma ayaman na niyan na petik naun amukar na ko
Kasakanuman na mga bay na langwan tama na awid akal. Na ayabu apapa diitik na mukar na nasa kanwa mga bay. Oh, sa kanwa mga bay. Ilang man nagyang ko tadi malaba-laba ang mangudak ayabu ang apkatan uri na pakapangaruman. Ori kaya. Laba ang mangudak natigya may na pakipangaruman ustade. Ganyan na malumatan uraw takyan. Kasakanu namya ko aba sa asaladay sa ginukata na surude sa dikatano. Ito nung babagang sa loda para mga bay. Ay Islam as kanwa mga bay. Da kanu kuwa sa tampar sa puro kaubami sa kanu badin kaarasi. Na da kanu kuwa sa tampar sa baba kaubami sa kanu badin kaulagi. Na anda kinwa. Nagyang kaya gusto ka tampar. Oh, si isagyang kaiyamanan niya na diwang aguso ka na ron na kinwa. Nagyuti pato taigir amya ka pangarumas so dato naigir ba silang bupalalakaw na siniyan tatampara si karuman niya sa diwang. Nailani man na kamarinibat. At na pulalakaw na kakawanan niya si karuman niya. Umaylay ikaw tunanan na usama maada na tayan sa karuman niya. Katawan niwa sumama na ayabagarian na tampar sa kawanan. Nawada pa kauma a paminasa na di masasunod sa kawanan. Ilan yung manigad na di kawin-kawin kailang makawin na si ipiyaka tampar sa kawanan na ribat man ito. Kaya tindig Islam na supunan o say na pakambak ng kaun kaan ka magdam agyang kuto litas kuno ilayha maadong kiran agyang kuto amawaddata warrahma love and mercy. Tidwa ka kapadi ay na gusto ka kalimuan. Naaliya, ino di makawara mga bayay. Ingat yan. Na matataruto pa sa gusto ko saya. Na di kukog na di ka mapaparo ka masisiku ka niya na mister. O ingat yan, na miyakatik na. Nakaribatan na yaw. O di ka kawin-kawin. Na wala dita-ditiro na kaya miyalaya masaya ustad. Ano man na yan? Saya di sa kawanan ka lagi dubasan ribata. Ilan yung manakalaw na di kawin na gyan. Subay na pagkaano na pagkadato iyan si Karumanian. Nag-ipirmiro. Ay daw. Inubisari ini pa panguraw Islam pa mga rumakano ang mga dato. Kung kakagagaan niyo kung mahar ka antik na amukar na niyo. Kasupobri na pagkawasa kung kapakapangarumanian. Di niyo pagkalakan na ng mga karitan yan. Hindi nga pag-ipangarumaswata ka. Uway, ay manan yan na margiso kawiyagan. Annihaku sunnati faman lam ya'mal bi sunnati falaysa minna. Suka pa mga rumana sunnat. Na so tawag yarumat yan. So kikagawa din ako ka pangaruman na gusto ka kapag ipangaruman na din kami padati ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di ka na kanwa mga bay. Ay gira kubaya makimamut kura gira tanong tabas sa mga lukas. Kabaya makimamot ko ragilay na panamaw gisagin dulungan ng marugong. Nagigilubang ka. Siya manan yan nakapakakuha sa rin bangaulo o padaka. Di tanong ito pakatarosan ka din ni kapakataros ito nagyang mga bayan at timing na nakagyam. Pagalim man naguro akan duwa-duwa na ni may kabaya. Kada ba iya tira matanustan. Kau ayaw mo kisulda kung kusurga. Napakaduwi na kasi mister. Bapi adi ko niya kasulga surga. Mga tao tuwa pikum pablian yan na di sulti ko surga. Allahu Akbar. Ayaw manan yan na baiyak kedatu iyan si karuman yan. Na natutulisan. Sa katawa darudupa si karuman yan na din mapadako di pamaginudasaan. Kana uba traditional leader. Kana ba pada ko mga politician, kana ba pada ko padagang tina mister, tatanurang kamanakan dilitar ka. Kaysa Allah na kadato ko, tina ba kandi sublaw. Tingin na iman to na pumisita ko kay supervisor na paninimukad no. Di tara ka piya, tinaway. Nainistra ka niya si darudupa yan na mister, tingin na sa kapulalakotan na piya ka po pagitungan kay kapapakalakad ka. Na may ka ba tapakaw maki-supervisor na di ka pa si sulod taman sa di ka kaidinan akapakasulod. Namiyami sita siya na ko silingan nilan. Assalamualaikum tayang sa kami isa pa nakaribatan na maranaway gina po pumisita na di niya patirusong arana inuto ay atindigo Islam na li ta'arafu
kapakito ka, tutukawa ka no. Igina pumisita ka, tigu Rasulullah, na ayamanan yan na di ka nusunod kung walay akan ubani walay katiruanan wallahu ta'ala la tadkhulu buyuta ghayra buyutikum di ka nusunod kung walay akan ubani mga walay taman sa di ka nukabagan sa idin diya maranaw na misa sarsar karibatan man na ay gina pumisita ta na mataan na ka misa sarsar na sakata na kiatin buwan taniyan haram di na nakapakay makatano ka makasalaman na udah pa kasambag ng dudu ka uway agi-agianan iyawra to mga walay tanong aso pamintuan na di pagkatara amata o salakaw rakatano. Inisugo Rasulullah aso mga walay tanong ito isarning. Agi mga mga sila na assalamualaikum antaya. Gisi ka di hidira. Matiga na antay padaga. Natiga na si sulutan. Nakiat kawan. Natiga na daw si mister. Si sulutan. Miyakal timbo supervisor, surutan, terus ka. Makasisi nga. Ayaw mapasa dagi ang utapang nila na muling sa narimister. Miya sulutan ka. Miya dato ka. Naipundro, din na uman makaumana si sulutan. Diyutos suba iya bilang ataw. Miya dato iyan si karuman yan sa dama pila kami nutos. Pananggila ini, wigila na bisita yung karuman, abang ang puterdaan so kalanalungan yan. At na may bisita na, mister, baka saan mo ito na dati na ito? Marata no. Di na nakapakay. Kasa kami ang mga dato, na lumalakaw kami na ayaw din na mapipikira meron ko kababalo yami. Misa salig na kano, misa salig na kami suwatas tanggungan ko kakawiyagan. Na lumiyaw kami na yamanan yan na ayat na masukat kami na git na mapalian. O sa mga sa iligan na agili ka na Robinson na, palayad na tipun sa Robinson na. Nakagito taman sa kalambati. Dua man lagi kaya kasusukat ta mga bay nung pagkaprangli mera kanon. Kasusukat ta pagkataling ambawa sa pipi sa miya sukatian. Ikadua na miya ka umaambawa sa ngi. Aya papagita di mana mera kanon nati Rasulullah atin irda bima qasama Allah laka takuna agnan nas. Kasuatan niyo dan sobat tadiyo kaang kanong baluya kawas sa mga wasas iko mga pagtaw. Dia ya bu kasi singay nga mister na igira miya ka umaama. Bawa supipi kami ka sukat sa purpis. Oy. Udi nemanan yan na miya ka pesan yan nagyang kutadagangan yan. Na may kada aw na apay suka singa ingkaw na da. Allahu Akbar. Surat tadi daw dato na si iniyan nakato na kay karuman yan nagibu ka singa yan. Na mister, di ka pa kawan ka na ino ka try until to success. Ginan din ikakuyagan. Oy, di ka pa kawan ka mapita na isninadumpan. May pag-asa natin. Ubagyang ko tuwa makaibig ka pa nun. Na pupunguna ba nakapanagyan ko ta mga pinggan na di ipakanggagaro ko ba? Sararan ito. Natana ka pa na sa kapi na with sermon. Agi, mister, bud na ka pa kayo makasakapi na witang nakasakap. Doon na, di ka dumatao minamagsakapi. Giyuti, di ka pa kasulamig mabu at sa kami mga datugilan na kapwede na mahumata sa apit, di ka pa kayo mata na makapunta ko kapiteria na pilar na share. Ito na ipaginom na 3 in 1. Natunay yung bidalo 3 in 1 sa isnaki na gusawalay. Ari sa saksi 1-6. Nakagaya ang bida niyan na kapapalapaan pipi. Kuya, ito na iparis ka. Ito na ipaginom na ka. Na cup and social. Ay, ito, pipiya-piya nagyang ko ito yung maanan yan na mutada na ko pag inuman ta si isa restaurant na si isa walay na ginawa na pagkataaman tayo na taama sabon. Na pag ginawa ito na hinya, sabi na itaam. Tila-tila naman na, o baka di ko swatuwa lang ka. Oy, nakabuno. Na nagyang ko tamawadda wa rahma, love and mercy. Ang dami atago. Agi amanan yan na din ka supervise si darudo pa ka. Ito yung bida niyan. Nagira lagi dito, may atong tanabay, yaman na nagunta man sa simba si ikwallam, napagkado lagi yung tapanagunta man. Na anong pa man ang bida niyan? Mga dato. At nagira ko na masasatisfy na ta kay misis na si panugangan ta na ayat taridwe. Panugangan na babay. Nagira, pagpakasin takad na yan.
At nakiyawing nakagiumakawin sila nakagiyatiyari maya naka-engineer. Wara na maranawaya ay manan niya napakaumamanging idaya kabaya magkimamot ako raginaida pa na maog. Saging dulungan na maruna nanto na miya pasadiyan. Tinamataan na ka digri bulok. Tinangay no. Tinamay tubunan niya kapakabar. Natayong tayo mindanan. Tariman, natinato na sa pamilya. Di nga po yung isang latest. Ito na yung mga latest sa mga ito na fortuner. Miyadabi ang kutakatiru Rasulullah. Ida jahadukum min tarduna dinahu. Iilam niya kataling umarakan usok tao. Amya suatakan ukuagaman yan na gusto parangay niyan. Natarimaan niyo. At naagaman yan. Ay pangaruma, ay pumili sa giyang kuta pangaruma na mag-agama. Namay din nakataman natin na Anto na ikatawikan, kinadigan po yung isyo na ka-engineer. Mata na kami, kakipira ka no. Andun di ka tariman yung nag-iawalay na miya repair. Nahugi nga kalsa na ipisura ka na miya nga si siminto. Napiya kailan na kinami kawin na sirampan. Nagutipat tiro na dipisita. Ito na ka dipisita. Namala sumiyang gusto saya na di sumahar. Allahu Akbar. Na napumbali ng siran na piya kabangon sa walay na kanaubatitom niya kabangon. Kami agabaswalayran. Kasumahar na kabnaranan. O mga bay kikarumanian ang makuwairan nagyang kutamahar. Pag anakab na rin ang mga bay na sumahar na matangan niyo agyang kutamahar. Lagi duba di magwilda ko rin kita no eh. Na, di engineer lagi gira para la diutan nanti lagi di sumburi wan siru chicks. Owa. Gira na pangalangap na sasaksi na manang la di engineer. Sa ngapantag si mga madrasa tanong. Na. Andun ni kapakaw yang kutua mga ngaruma na gitinisa na miyadaw diswaga man yan. Na may nga mga tepisira na tira mister. Badi maparwa sudah nakatra na mana niya na magiligan tanayin usik tamakaw kit sa kamalig. Yun na ini kaswi kasi subayan. At yun na minitama na sopadila. Away katigita ini na adin na kuwan yan. Hindi niyo burong-burong na kikukuhan. Tagon sa gasuli na ito. Miyate sudah itu pemain. Istidinero lagi pasyanan. Istidinero na lang. Ano kasi matatamang upyan yan ang terang ini kaso. Ini kaso siya kamali. Tatanong ninyo, aron na matasang. Ini kaso siya kamali. Taman na isa di mas si Manuan. Gini waranya na sunyawan na dahil puputayo, napuputay mambulay tayo. O baka nubad dukuta. Kapag ako mabukong makatutupuwa, pupungutuwa. Ika na madakala di kilakalat, tiya na madakad, apakalayat mo ron. Na dia, kaya pakatuloy niyo de, kada inuba miyada ka pupunugawarakan. Ay sumiyan binamayaw. Tingnan na mister, magiligan na, tingnan na, ini kasoy, sutrako. Tingnan na miya kapi miya pairitido. Miya pairitido. Nadadinisya na swagama, ayakat turu Rasulullah. Nagiya miya kaumara kanuso, kamaya makimamut. Amya swata kanukwagaman yan, nagusto pala ngayon yan. Faliyatazawaz na pakapangaruman niyo. Allahu Akbar. Di niyo, ayamanan yan na pangintamuki. Di niyo pangintamuki kaya baraka si kumahar na giyang kuto ini sungka na kutarikaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nakagin sa katan, apay sa kanya pagkawin na di kayo ni mga pamaraka. Banyo-banditiro ha. Tiyari mga kakarumang ka, uway. Sabab kung kinibutan na ka kumahar ay inisuka na ko sunaw Rasulullah. Tinauhay. Anto na nga inisungkad. Ay inisungkad na taman sa nakalira na miya pesa.
na magatusin mo na kukuha pa sa 10-5% ka di alaga di bentala ka na kawal sa tigo kadi pa nagpagupawan na ka kana pagupawan na ka alaga mo kubay sa sakap kabundiyan gidin na mamibot tayo panutom na anak tiga na kalabu isubitira masukatay ni kalimulit tanudida na kamasay natama ni manto na danan mada Allahu Akbar na mapasaduto na miya kawin nga miya rasa-rasa isa ka pupaka wayaw ng imam nalalantong ang panumangaraga ka tulong tayo pumaturo no lakasagi mo no sa kanwa mga raga na ay tama na kapag kadagyang kotwa bubaya kapag kalangin kasagyang kotwa lagi duto mapipegi naman yan pagili na ka mapapantara lang itaguyan o pakapalalakaw niyan na bangad na ipagalangi okay nananamin ni umanong pa na may ko kagagawin na piyangin saratan ulo ka sa babay si wate at na wata ko o baka pakatulog sumambut tira ngayon pinaupo ka makatulog sumambut mauna ka niyan milibang gini ni betada maranawa ya dahil namaswa mo na tunungod na matayran na mapita na lagi ng mga lagiwat ada mana makailagi na napupigusiran na di sila na pakari pagkulala nakalangwa na mata na pinamata na kami akay tamusulangwa ng mata kaya yung koto ay manay na piyang isaratan na ini pang isaratan na uba kaun uba katuruga mo na mapag sa kanyan ay kailangan na prikunin ka Allahu Akbar di na nakabaya ang Islam na namini umanuman asagyan ko to alam po kawiyawiyag yan na manan yan na ayadin na malawid akalian na si panugangan yan nerudu paso din so kaya pito gawin yan na miya tarumpos sira na mudu le patron tinamiya ka mo tito ka engineer ito na nga din na ba kukilaya ba bisisa pinaway bubukulay pinaway na kagya ito na inya kailangan na maharay na din na ba kami asukata baka ba na ipalati ka engineer nasungwan yan si wata yan at tigin na wata ko miya rasa-rasay kami din na bisa miya kapangarumaraka na daw ka din na prekuring ka kapi-apian ka na prekuring ka na ginan na dusanan pero miya kang bla-bla galagi danan ni miya ulaulan yan Allahu Akbar so kaya sarikiran na miya kapira-kapito ko na din pipiya ginawa agi ako tamama tinamini taman ako kagi ay miya pangarum ako na timing na kagi si bubukulay na di mapian uman din na mapita na raramuding niyan si miya kamo nakada kesukat tigi karuman na siya man giiso mapia bubay number 1 tigi nila man igira mi pwede ang kada miya sukat takana pupumasarasa supot tamaitan tinangay no na tinapitigo nga sa mapiato nabibita nga napigulo ulit na yung karuman yan. Man makawili sa salad sodopina, salad argay na may napapanunan yan rumalo ator. Tigi niya panugangan yung timing. Sumya yan sa kuda, udi ka bedasin, adi makasukata. Nawati ka sumya yan, miya ka mo sa kuda, udi ka matero. Tinaway bubu. Taman doon sa kanya, pipila ka, gutod ni miyang gululan, namiyada ka premudi nga, uni panugangan yan. Namia umabuag yang kutwaguna o kapagan na di sa katao. Namia ti sabol, namia kapas. Namia kakuha sa galubag yan. So kaya pakakuha niya sa galubag yan, namia pikilan na misis. Sumibay ta. Kamata na kabag man mati na mudul patro na si inaka. Tinaway. Natin na din na widaka na so pamamasa ka sa mga material na so ator na ligad ko. Tingnan nga ino. Tinaya, may tubo ka kuha nga kami balaya, mi pala pala so ator. Ay lang na kayo manan namin yung balaya, sagyang ko tayo manan nga. Dito subay bilang at tao ang bibilang tadi asisya pa niyan so agaman yan. Nasaram niya pa kailat tanarunan na nasutilan, nasara kaya sinagadantan anda tanong tumatataman ako mga niyawa. Ako ni patantano Burtikan. Naburtikan. Di suburtikan ay niya di kasumbayangan na ayabasera nun na bara sambayan. Nasa ka na kiuriksyon na bara sambayan. Ayamapian na siniapian na suka sumbayan. Agya bara sambayan na ipuno ko kay deniron na pimbara yan na suka sumbayan. Doon.
Piago tangya na sasabay yan, na umambu dia mata. Umambu dia mata, na tinatinim belakan kakumia sarakuman. Na dia mata bu dia kan dikasih bayang. Okay na tingin ustad. Na tinatay migid nanan. Kau kapan tagi kau nangapatay namanya berarti akan sakita baso pagpatay ayaw mul jumaa. Kung kada daw na kung kagagawin na padanan ako mga papay. Namanya kasih udah duga. Away, alidik man. Uy na yan mapiyan na ba? Tanto ka na ko na pangangangkas sa mano ang kamatitula ko. Mga Muslim tanong. Nasuka ba bali tanong ang Muslim na ipanguno tanong si ikwallah ay bayuran tanong si ikwallah kung kababaloy tanong ang Muslim na anto na i-define ng Muslim Islam. Al-Islamu huwa istislamu lillahi bit-tawhid wal-inqiyadu lahu bit-ta'ah. Kambayuran tangan nagukapasyon ta si ko pantuan wallah na di tanong siya sa milian na burtikan sana ketaguso niyawa o mga tao mga burtikan sa giyang kutwa kalabuso na anda na matatago na bayna samai wal ard paglata na langit tagugi lupa dan duduno na giyang kanan asidnul hawa kakalabuso nun so yamanan yan na mga ifrit na ay ibu kailangan kasagian kaajin na isad mo tawid akal at nakakailangan ko na malay burarati mata at nasampid aga pagkailangan ko na kanaraka na kaduto ginan sana tegua suya maanan yan na mga tao ay simpan yan ko Allah na dasa di sa minadayunan so tira na bawon dun minitamba na daw mitamba na asimpan yan ko Allah ikalimaw buhay na aya ikalima na suniyawa o mga tao mga shahid amyatay salalang ku Allah Allahu Akbar Peter wallahu ta'ala wa yuditiru amya mamatay agyang kuta mga tao amya kitidawa kum maidana aya kiya pakitidawa iran na si kukapakatindugu kalimat la ilaha illallah na sukapakaliunyawang na kataguan sa papak na makadiriso ko jannatul ma'wa. Allahu Akbar. Ginan sa mga tao, miya tayo sa shahido. Miya tayo, miya shahido. Sa lalang ko Allah. Di talo doon na panugod na doon ito na ipatirun na jihad ka malaso ka tayo ni Ron. Na ayalo itang nabadong pada mga padero. Amya nga sa shahid. Nasubay amin bawata ini karambitian so ikawatian na padanan sa shahid. Allahu Akbar. So tawa miya tutong kuwalay niyan na padanan sa miya shahid. Yang ko tawa miya tayo pantag si ko kipagatunian ko ginawa niyan ko kapaka taling mo pa kabinasaon na fahuwa shahid na miya tayo sa kanya na shahid. Yang ko tawa mahanan niyan na miya nabid ko o pamaka niyog na miya nabid ka parabas na miya ulug na sokya ulugin na miya tay na miya shahid amay kasakanya na mu'min ay baad na sarata illa bi sartin kanaubag yung uta miya nabid sa niyog magila-gila amata niya nakakanaubag niya nakanaubag miya shahid ka miya sadir miya wawa sadir niya na miya ulugun agugyan kutamanan yan na mga wata ang mga rapas na ketagus sa giyang kutwa jannatul ma'wa. Nakatiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na talo mirampay sa talwa wata aka amya rapas na miyakas sa barka na tawkadin ko surga pakasulidin ko jannatul ma'wa. Ginaswa ng mga wata ng mga rapas. Allahu Akbar. Ay mga nina sulagidan na napisabaran iwanan na kaisa na mga opportunity pampagay-wala. Nabakagay mi aloy tanong si ina na oriano ka pakabaling yun na mikrata ka nung kimisis tiya mata nga duwiti man na miyarapas sa watata yan kaya pupuyotan na ikat pakatalong ta kata makasunod ko surga na di ba na nabagulo na kami mo nga morder sunod ako surga na yan kaya pupuyotan na wata na pigan na kadmarapas nabunuwa ka din iniilan dini yung katawan na suwata amiyarapas na didi na sumunod ko surga tama na sa linya na mitelon so yaman na nabulalong siya na maadinagyan ko taka pamagitong yaw mula hisab maadinagyan ko taka pamagitong
Si iko mga amal at tanong na iya suwa nagyang kuta mga watarapas na pasugay sila na kung kababaan waras. Na ikada kalian, natungan na yung madakan. Tigwalay nga na makukukaw, tigin na yung manan yan naginan sa mga wata mga rapas. Natinadita no mga pagpo no mamagito wagi masasaralita no. Nagito paguluan sila no Jibril. Maana niya nang gita-gita sila no mambuna. At nakataran na ba lagi dila na wata kagi bikatu akailahira no. Natingin na inukan may magigi. Natingin na di kami din na tumarag sa diya mi di kasunur taman sa diya mi maylay sa mga luksami. Ayaman na niya na mapakasulda mi si kusurga. Natiruno Jibril ya Allah. Di mga watay na di silang dinugano. Taman sa nilang ko na mapakasulod sa surga sa mga inairan na gusto mga amairan. Nagito. Ibagay din kabaya wallahu ta'ala aswat amma agyang kuto di na ina agyang kutawat arapas na ayamaan na niyan na mapakasulod na silang si kusurga. Allahu Akbar. Isa na opportunity wa mga tawa lagi danan may adung kira nagyang kanan tiuba kilan wallah na ikanam mo ikanam na tiguan ko mga niyawa na sa mga niyawa o mga darwa ka na tiguan sa giyang kuto ayamaanan yan na si Jin kanara kaanabituan sa si Jin asupito lapis sa lupa na taman raw sa giyang kuto lambung yan na raw matatago ang kalabusunon so niyawa o mga baradusa. Allahu Akbar. Giiso pagkadusa adir niya dusa siran na dira ni pagawid akal kapakatuba tira na si ikhwallah. Dila nakapakatuba ta si ikhwallah. Kang gulaw ka si ikhwallah. Kadilan di siya ayamaan niyan na dilan diin gumay agyang kuto akapanganilan sarila si ikhwallah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Na ayay kapito at tiguan ko mga niyawam na si kunara ka jahannam at tigunon so niyawaw mga baradusa. Arami silang budo na kaya pantaga nakapatayin na dasiran din na makatubat si ikhwallah. Aswallah na pitero iyan ko miyabarat yayam. Ya ayuhalladina amanu tubu ila Allah taubatan nasuh. Ay miyabarat ya si ikhwallah na tubat kanu sa titwa katubat. Na imanto na Muharram na tubat tanu si ikhwallah. Uban na kaya doon sa tanu ko oriyan o pipira gawi amiypus na tubat tanu si ikhwallah. Bigan tanu sa lauda par wallah inna Allah la yughayru ma biqaumin hatta yughayru ma bi anfusihim. Mata naswallah na din yan nagpagarin ng subta di taman sa disang tanu magunay. Nagpagunayan tanu ginawa tanu sa kasilimpag tanu sa uwaya. Ulaw-latan no, na yan nakapsutan no kung mga masajid, na iginag na riya kamatan, o ay ada asandud, o di na di inyan di ipanimu na suwarto niyan, o ay nanayamanan niya na magalintan. Imanto na Muharram, na pamagusayin tano so, miyang gulaw-latan no, na gulaw ka tanwanan si ikhwallah, panggulaw kan tano si ikhwallah, Arila ang tanong Allah, siya tanong pagpusa sa giyang kaya katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam an Anas radiyallahu ta'ala anhu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Peter iyan ang dudun ni kapatay giyang kuta manusia na ay tundugun na talo. Fayarji'u isnani wa yabqa ma'ahu wahidan. Si iku kaya patay umiyatay na ay tundugun si iku umiyatay. Giyang kaya kaya wafatag giyang kaalugustanon na inao tundog na yung mga pamilya niyan na sa katalod na yan na ayan tuwan na katalog Islam mga uripun wallah na aya din na manggulaw latan na ikasusuat wallah. Tiyo Nabi sallallahu alaihi wasallam amya katitian ko Anas asumyatay na tundog ng uwayamanan yan na mga pamilya niyan na ikadwa tundog na sultamok yan. Na aya kilamba si isagyang kutwa kubur na suamalian. So amal na tanong mga uripun wallah. So tamo ka tanong na ayabu at manigagam na 7 lapis 3 lapis ako mga dato na 5 lapis ako mga bayan ditaran ikapan sa giyang kutamyatay. Giyan na ni wara ano tamo na sa mga pamilya tanong na ayamaanan yan na indulugit tanong na si ikukubor na andun ni kapakaw matanong si ikukubor waya baka amaluhu na ayabu kalambas isagyang kutwa taw na so amalian. So kaya promasay tanong si iku Ramadan
So kaya permasay tanong si iku simba tanong ko Allah. Kaya siapa tanong si iku sambayang. So kaya ada nagyang kutwa syakat kutwa miya kagagawon. Gyang kutwa tawa miya law iyan abaytullahil haram. Na ayam ana niya nagkabaliw ito abu gadu manusia san ko kuburian amata na siya kubur na darpa ama simpit na darpa ama libutang na ayabu mi pagpadataron na so simbatan no si ikhwalam na panabnaran tano sabaw sa malo ay miya ka landupit no arkano kagi 20 minutos balasan tano wallah ang mga pagare-ubad na mialoy tano si iya malukan ronda ka sanangi rela kanu kung kabubaloy tano ay manan na manusia way sa si itano tagwi sa tamana. Barakallahu wali walakum. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sa pendua tanong na tigasaykan. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin inna hamidun majid. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارنا وللجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين الأحياء منهم الأموات واتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك توبة قبل الموت. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا وعلما نافعا وقلبا حاشا ولسانا دحرا وحللا طيبة حشرا يا رب العالمين. يا أول الآخرين يا ذا الجلال والإكرام. يا الله نبغينا مرقى يا الله إليك منك يا الله نريلئنك سمعنا لقسمي يا الله siapang kasirani ya Allah ya arhamar rahimin. Batabula baw sumangay na ami ya Allah kaini karasay kami na ya Allah. Ya Allah yang kutalok sa mi ya Allah kaya sabapan aki alimudami ya Allah. Nabaluyang ka sa kuburiya na surumpi usurga ka ya Allah. Ya Allah na sunditar niyan ya Allah nabaluyang kalimukaw. Gagawin ko na may suludiyan na si iku surga ka ya Allah. Ya Allah na panglinamir ka ya Allah. Giyang kaya mga muriyataw niyan ya Allah. Nariskin ka sila na sa kapakasabar ya arhamar rahimin. Ya Allah napakasabaran ka sila ya arhamar rahimin. Ya Allah baluyang ka sa kubur yan na surumpi usurga ka ya dal jalali wal ikram. Ya Allah yang kaiyakiyati mo amin ya Allah. Aki ang guguru ay amis ikwagaman kaya arhamar rahimin. Napagri na merka amati mo kami din ako jannatul firdausil a'la. Ya Rabbal alamin. Ya Allah ba'an na kadusta anami ya Allah. Ya Allah kung kabubaluyam ya manusia di pagkatarutup na rila anakar kami ya Allah. Ya arhamar rahimin. Yang kayam yang galaba kami ya simbar kaya Allah. Natimba-timbangan ka na balas na kasagihan ko tualok sami. Amin doon sa limo kaya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala khairihi khalqihi sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Kumusta no kanta no mga ko sa balas.